Na mga igsoon dinhi sa atong ebanghelyo karon nagingon diri si Jesus mitubag kanila si Elias una gayon nga moanhin ug andamo niya ang tanan apan sultihan ko kamo mianhin na si Elias apan wala mo ila kaniya ang mga tao sahay mga igsoon na ay mga instrumento ang Ginoo ang ipadala aron pagsangyaw sa iyang mensahe sa manining atong ibuhat nga magkasaulugan sa pulong mensahe ni sa Ginoo nya kami instrumento ra sad mi sa pagkuan ani pagsangyaw nya muna nga dako kayong natong rebeliyo nga sa makagkaroon ng unya makadungog ta sa pulong sa Dios kay pinaagi diha sa pulong sa Dios usa kana siya nga atong giya unsaon nato pagsunod sa dalan ngadto sa gingharian sa langit. Hinaut ko mga igsuon nga diha sa atong pagkinabuhi maningkamot ta bisan sa atong pagkamasalaypon bisan sa atong naapagihapon tay chance nga magbago sa atong kinabuhi ug musubay sa kabubuton sa Ginoo. Hinaut po ta.